Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Adobo? Nakam ka ang adobo, ho? Forbida sa tao na ni. Kanalay akong gusto. Pero gusto ko nga dili para. Unya, lami man ang adobo basta parat-parat. Ay di ko mukaog parat. Di ko mukaog may asin. Oh. Wa ka na sa amo. Ano? Way asin sa inyo? Forbida sa nang way grabiya sa niyo. Way asin nga. Bida sa nang istoryaha, oy. Bisan unsa taon ka pobres tao, naging asin sila. Wala gi asin sa amo. We. Kay bawo ko. High blood siguro mo magasin-asin siya. Dili. Wa pa ko'y gibati ning akong pangidaron. We. Tinuod, di pa kay blood nga. Sakit man kani mo mga lutahan ka taon, ha? Wa. Graag yun eh. Ay, di ka mo tuo. Nganing akong pangidaron karon wa pa ko'y gibati. Nabisa na nga akong pananaw, mas tinaw pa kay sa bata nga pag-ulang nakakita. Joker sa di kaya eh. Ang ahon din ni klaro nga bata ang bag-o pang makakita. Makakita gina klaro. Ug naraman sa dool ang ilahang ang maklaro taon. Ikaw? Iya ha? What say you kay kaya oy? Kaon sa di oy. Day Pia. Adon, husto na, uy. Iya. Unsa akong paliton para nimo aron makakaon ka? Ay, smile, Miss Ismail, iya. Ismail, sige. Papalit ka pustiso, ha? Forbida. Doon unsa ba, uy?
dili maayo ang imong komedya ha. Gusto na. Ipaputos na lang nato ang sudan aron imong kanon iya. Hey, daghang salamat, Apo. Oh, apo. Ay, di na mo kao si tadun siguro nila sila. Oh, dadun mo sa imo? Aw inyo, ha? Dad-on aron ipakaon sa iyang kauban sa bay. Oh, Ay, nag-inusara na lang ko. oh. Di na ikaw bubit-bit, ana. Bubit-bit. Ha? Bubit-bit? Unsaon man nimo nga ikaw man kang usa sa inyo niya. Di ka mukha og templado. Ay, ako gihatag ni Piyaron yung dado sila. Oh. Yung ka bubit-bit ka niya ihatag na sa deni mo piya. Nangutan na ka kung mabit-bit ba ko. Ug miingon kong, mubit-bit, bit-bit raman ka ha. Mubit-bit ko, paingon sa gawas din nes kananan. Porbida, uy, klaro biya ni mo, oy. Discuss it, oy. Pero dili mahimong mopauli ka ha nga di ka makakaon iya. Tingali unyag magutman kas inyo. Busog na ko. Ha? Wa ka mukaon unya busog ka? Busog na ko nga nakasimhot sa bahos pagkaon. Naunsa na. Dagang salamat, Apo. Usaw niya nining mga adlaw may gasa kausap nga madawa. Iya. Buutan ka nga way sagol pagpakaroon inyo. Manggihatagon nga wa magpaabot nga may makuha. Iya. Ako, butom sa ko. Tag-ana ko, kung may badawat ba ko sa umabot. Hoy, sa mga kay tingog-tingog diha. Naglibog lang ko bay ador. Ha? Libog? Manong libog man? Ingon manggod siya nga sa bukid siya mopauli. Pero ang dapit diin gihatod na to siya karon. Mauusap ang dapit nga gibinlan nako niya sa niagi. Bida, no? Paan ka nang unsa may problema, ana, ha? Dito tigali sa pag-abot og sakyanan, dito. Dito tigali siya. Pag-abot sakyanan, sakay siya. Nakabantay ka nga may niagi nga dakong sakyanan di dito? Wa. Gani. Pero sa itong paglingi niya sa iyang nahimutangan, kalit siyang nawa, ador. Sakay lang tigali dito. Pero, di ba nga diha raman siya sa itong duol samtang nagtabi ta, pero kalit siyang nawa. Sakay na gani. Pugon man ni mong uoy. Dungag na si mong hunahuna taon. Napay nanay ni mo nga musugat mo kasabaan pa karon. Bida. Bisan pustaan pa nato kasabaan ka. Naanad naman ko anak, Guit. Anad. Anad na kasabaan? Nya playason? Oo. Bisan sakit, ipahiyom ko na lang. Kay ang babae nga mo ay naghimugso na ako, mamasay gusto ka ayong mawa ko sa iyang pananaw. Kung akong dibdibon ang kanunay pagpalayas ni nanay na ako o kasaba, mamatay unya ko og sayo abay. Nya, kisa na malay mo ati man ni tatay kung wa na unya ko. Oh, piya. Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. Ang ito ay hindi gamot at hindi maaaring panggamot sa mga uri ng sakit. No approved therapeutic claims. Paamin ako, tay. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Sa iyo lagi ka na uli ron. Mobalik pa ko og lakaw, tay, oy. Naghatod lang ko ining sudan.
Dali. Initon ko ni aron makakaon ka. Si nanay di ay. Mama, gaya na uli ka na! Nay, may dako. May ka na uli na ka! Aron mo layas na ka! Mao palang gali pag-abot, imo ng palayason. Shh, ano lang tingog tay aron di ka mapagan. Kaya rin ako. Ako pa. Dali! Psst! Marika! Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay! Matamparos ka, o dili. Igo na noong ko, nay. O niya muhuwat kang gokdon og sundang, o dili. Paamin ako, nay, kay mulayas na ko. Lagi. Beko, pakaging pakadin. Nagbalik ha, karon ha? O niya na lang balik na. Kasi nga balik mo na siya. Dili na ko gusto. Makakita pa ko niya. Lakip na sa iyang anino. Kung ikay pasultihon. Pero kung ako'y pasultihon, ako muingon. May sobra ka na masing. Mahaya mo raon niya king tanan mong gibuhat sa atong anak. Ug abot sa adlaw sa panudya. Lisod raon niya kayong ibalik ang baha paingon sa bukid. Mubiya na lang ko tayo kay tingalig. Magwala na sa diron. Ikaw na'y bahala, ini ako daha. Sige na, salamat. Siya man na. Sud, anak, nay. Linat ang baboy. Inita sa nabididebe. Ha? Siya kay dili pa kamulayas. Da pa mang masing Pagdali, God! Aron makalayas na ka! Sa bawi. Kasamok bawi. Dili man muhunong sa pagpanuktok. Bisan way mitubag. Bala ka diya, uy. Medyo ko mutubag. Kapoy bangon. Pato na mga ko kaon din sa akong kwarto ganina. Kay kapoy kaayo. Sakit pa kaya akong kalawasan. Marag nagkinanan dyan ko pila kaadlaw ani. Armawa na ning pamuhipoy akong gibati. Yapak na. Libre hapak naman hinuon. Dili naman tuktok. Kinsa man ka ni ay. Bata tingali. Bigan ni Bi. Karon ka lang akong bataa ka. Malusian ta jud karon. Ako manghot tingali ni ay. Karon lang jud ka na ako. Unsa bay? Pasensya na. Nakatugaw ba ko sa mong katulugon? Ikaw? Unsay mo gibuhat dinis amo? Ngano ni aka? Pasensya na, pero gipagkuha ka na ibusari. Gipasundo ka. Unsa? Iing na si Harry nga dili mahimo. Kailain pang ako lawas. Makita lang unya may sa laing adlaw. Miss, gipagkuha ka. Nga sa ato pa, muban ka o sarili. Tat-on tagyaw ka. Unsa? Pero nga naman. Wakos katungod aron mo tubag sa imong pangutana. Siya rin na sayo sa mong tubag. Pero... Tana, Uwa pa ko'y ligo. dili mabala ka. May dakong banyo ang inyong atuan. Manangit pa ko sa akong mama. Pabuton pa na ko sila kay uwa pa sila di. Ay, parehas tang naibaw nga dili ka magkamaong mananghid. Kung mulakaw, Amy. Pero... Muban ka na kung malinawon o kinanglan pati kang tiunan. Ha? Mauban ko. At na, excuse ako na kay isira ko ng pultahan. Natarantar ka. May kikuot siya sa usas yung jacket. Magkalawas kining saging baulon kung gutomon ka. Saging? Saging na di. Oh. Saging na din na imong gikuot sa imong bulsa? Oh, sorry ay. Abi na ko. Bini mong pistola. Wa dire sa kong bulsa eh. Nga mong ibutang mo na ako sa kong bulsa. Niyas kong kili no? Niray. Kita kayo ni.
Saman. Emmy! Tina? Ay, asa ka? Ay, maodi ay. Uban ko ninyo, be. Muban ka? Tara! Said Health Testimonies. Sige ng Virgie Abuda, taga Cebu City, daghana ang gibati nga mga panakit sa kalawasan. Ug sa matag haplas niya sa said Liniment, dali ra siyang maulian. Mo bati rin kong pamanhod og laylay sa akong mga tiil, batiis o usahay mang laylay para kung buko-buko magsakit. Mo puy akong gamito ni haplas. Ay kaloy sa Diyos kay mawala man pudayon ra. Suol-suol ng mga tiyan. Nanamo kaya. Kung sa gamit yung mga produkto, ma'am? Said Liniment, bisag unsaon pa sir. Mga ora gini hantod-hantod ako ang gamiton kay maayo gyud para nako. Mao na gini sumpay sa akong kinabuhi. Said Liniment, epektibo, garantisado, makaayo. Said Liniment, mapalit sa mga butika. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit gyapon kaninyo sa Sid Marketing Incorporated.